Kamo ang nagda sa tingog sa katawhan. You are the voice of Bohol. You are our local leaders. Magpakabala ang tanan. And ang reminder ko sa tanan, magsinabtanay, magtinabangay, maghiusa ta. Daghang kayong salamat, Gov Art Yap, sa imong kinasingkasing nga hinabang sa among barangay Tambangan nga makahimo mi og suporta sa among panubig nga kaluoy sa Dios matagaan na gyud ang mga katawhan namo sa Tambangan sa limpyo ug mayong tubig karon nga higayon. Daghang salamat sa among nadawat nga financial assistance para sa waterworks sa among barangay kay mo kini ang gikinahanglan namo sa among barangay. Atong sitio sa Gimba mo yun ay unang lisod namo sa among panahon. Ya, karon amo nang ipaayo sa among kuan di ba, mag-drill mi para sa mga konstituente dito. Daghang salamat, Gob, sa imong kanunay suporta sa among barangay. Salamat sa gihatag sa Through support varied sa among lenses sa and para sa angles, waterworks. you find the ties that Salamat bind us usab to the sa natural mga world and the project nga divine. sa mga niaging mga tuig. Through different faiths and Itong beliefs of congressman pa ka. people, we Daghan discover our dapat own path gikan nimo. towards Labi healing. na sa solar flatbed dryer. Governor, daghan akong salamat sa imong gihatag nga financial assistance sa barangay Kanlambong. Gimyaw nga gob nang hinaot ko nga unta ang kalsada nga simentado nga provincial road gikan sa Kadapagan maabot na sa among barangay sa Kanlambong. Daghang salamat, Gob, sa imong financial assistance na kini magpadayon para sa kalambuan sa among barangay. Daghang salamat sa gihatag nimong ayuda karon sa para sa waterworks, Gov. Kaming taga Agipunon nagpasalamat kanitong tanan. Labi na aring sa waterworks para sa Puro Kaymito. Kami karon sa barangay Kanipon sa Jagna, Bohol. Nagpasalamat ni Gov Yap sa iyang release na sa among barangay sa 100,000 nga para improvement sa among source sa panubig. So, Gob, daghang salamat sa imong gihatag kanamo sa among barangay. Ako tayo salamat sa grasya nga gihatag ni Gobernador. Kay sapagkat libre gyud kayo taga mo, kay dako yung kasama labi na para sa tubig. So, hanggang sa atong sosialisya, ako kayo. Salamat ng tanan. Salamatan mo dako sa atong governor for the aid sa among lungsod na nakadawat na dawat na makaroon worth 1M and also 100,000 sa barangay Palilingan Sur so water work project. Thank you, God, for sa imong ayuda sa among lungsod kay kinahanglan di kayo na sila sa among water pump.